Gitakda na ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang pag-apod-apod sa cash assistance alang sa mga senior citizens sa Dakbayan. Si Mayor Archibal ningon nga una-unta nga pag-release sa tag-1,000 ka pesos alang sa buwan sa Enero sulod ni semanaha apan giusab kini. Matud ni Archibal, ang distribution sa cash assistance magsugod na sa Pebrero 13 diin duha ka buwan ang ihatag sa usa ka higayon o katumbas sa 2,000 pesos matag benepisyaryo. Gipasabot sa mayor nga ang maong lakang usa ka pamaagi sa paghatag bili ug pasalamat sa mga senior citizens ilabi na sa buwan sa gugma. Moabot na ngadto sa kapin 100,000 ka mga senior citizens sa syudad ang kwalipikado makadawat sa tag 12,000 pesos nga cash assistance matag tuig gikan sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzalez Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.